nasulat sa suko. Ang matahong mong larawan sa unang mga misyonero sa usang balay hipagan. Kanina ikaw nagpakita, ikanda sa imong gugma. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilabang. Kanamo maluoy kaunta, nga kanimo nang ilabang. Hiludhan ka o gisimba ni atong mga kapalian sa tanan mga katawhan, sa mga punuan nila, kaysa pagtanaw kanimo Kristiyano. Sila nahimo kanamo maluoy ka